House Tour Pearl, Dilly Amo and House, Revlog. Hi, irashaimase. Hi! Kamusta ka today? I'm okay. Kinchana. We're here at Ine. Mm-hmm. Yes. So, mag-room tour ta here. So, hi guys. So, I've heard di ay ma'am, nga kanang larga ka sa inyong barangay. Unsa di mong plataporma? Akong plataforma kay hatagag bonus ang mga single sa man ako ang gwapa. O wala lang. So, hi guys. Diri ana punta sa toilet. So, this is Japanese style na toilet. So, i-demonstrate na kung saan paggamit og toilet. Nga ni foundation, malibang. Lingkorin lang kay. Unsa man to ginatawag nila nga bidet? Bidet? Oh my God, bidet. Naarang bidet. Oh, naka-English man day siya maski pag naata sa Japan. So, bidet is naka-front or wide. Di na nato pisliton kay basigma. Marong. So, dali ana punta sa faucet. Wala may niani sa amuan. Wala may bumba man to. Saan na pag... Walang sama ni, wala lagi instruction ni Uncle. Saan man ipatay ta? Giligid ko kabaloan eh. May bitaw. Ay, ani on day siya. Ay, magic. Nakoy may inumduman. Murag siya. Ala, oh. Gamay lang eh. So, dili na ta siya shower. Ma-shower pa tayo. Ang saan ni? Wala gini taga-bukid niya. Hindi taga-balaman sa aking pagkuhan. Ang saan ni? Ay, pataka. Dili. Slime. Wala gini. Wala sa mo. Wala lagi ni suga din na, madam. Wala sila. I-on na to dali. O, di ba? Nindo siya kay glass. Sa mua kay mura naman pag-sin. Kalungan na to kay kalas ang kurente. Okay, na siya shampoo, Madam, conditioner, wala and di ka bar soap. nagpaila-ila. O, kisa mo na. Kaya ako din si Kwan, Irish. Ng Osaka, Japan. So, dire na tanak ko si Mama Mia. Ako ang ilang katabang. Of course. Samong katabang, of course, siya mong navigator. And also, of course, siya ang maglutoon niya. So, dire na ta sa ito ang dining and kitchen. Wait, kasi ni ay, mo din yung dining. So, stop sa. Madaro. Hi. Mo Wala. din yung dining. Pwede ka, diri apati. So, guys, nanapunta diri sa kitchen and dining. Dining? So, mo ni, ang mga kitchen, kita naman. Butang na mag-git. Butang na mag-git ang mga ref. Kaya naman. Git. Sure, no. Guys, na diri o tanaw. Ay, ang na interior microwave oven. Yung model na, namin libre tubig. Unsa may amazing aning balay nga imuhang napuy-an ron, madam? Kanisiyo. Nindot gina siya sa mga single. Atoy. Wholesome ba ako mga content? Walay cut. Saan man eh? Pwede ba ngayon ka mag-shower day? Ayun no. Pero unsaan ni siya? Kaya na-ashay ka ng heater. Diri siya. Na siya heater. Karon na magud din nagkuan na malhin mo na wala mi kabalo. Na siya dish. Wala siya dishwasher. Why dishwasher itong balay? Sa man mo ni tao. Mga neighborhood. Ito neighborhood. Wala sila kay busy po sila. Nindot siya. Guys, na ako ipakita sa inyo ha ang 52 inches flat screen TV. Cash on. Deliver. Cash on.
namin. So, wala siya. Basta hindi na mo on sad madam. Uy, kay wala kay. Una siya. Asa man tong remote? Pero, nasa coffee. Dili kailangan og apam para maka 52 inches. Unsa man balik ka madam. Dili ta kailangan og apam para maka 50 inches nga flat screen TV. So asa man ang remote? Tara ay. So yun na to ha. Uy, na ay Netflix. Na! Sige, Diba? subdi. Mag Netflix and chill tani. O diba? Try na to Netflix. Lunaog yun! Tereng. Diba? Naman tayo internet. Hala, nindot ilang speaker. Oh! Basaha daw. Buste. Oh, Mia, teach me how to read this. Come on. Buste. Oh, buste lagi. Ayun lang sa gupangutan ah. So, kamo guys, unsang pagbasa ani? Kaya akong pagbasa sa ginger ale jud ginger ale ginger ale de ay siya. So, kana siya unsa ni pagbasa sa BOSE. Now raw to guys. Unsa on Majud and Pad Red. Comment below. Jajij. Like and share put. Please be Tawny.